Pag-umol og Camotes Group of Islands Emergency Response Team gitinguha alang sa hiniusang pagtinabangay kun aduna may kalamidad nga moigo sa isla samtang wa pay madawat nga tabang gikan sa mainland ug sa mga national agencies. Nanawagan usab sila nga unta mahatagan na og gahin sa National Housing Authority ang kapin sa 200 ka mga pamilya sa lungsod sa Poro ug Tudela nga apektado sa bagyong Agaton nga hangtod karon wala pay permanenteng kapuy-an. Ani ang report. Kapin sa usa ka tuig na ang milabay, sukad miigo ang bagyong Agaton sa Kabisayan, diin usa sa labing apektado ang isla sa Camotes nga nakasinati og landslide ug mga pagpangliki sa yuta, ilabi na sa lungsod sa Tudela ug Poro. Apan hangtod karon, nagpabilin paghihapon sa Tent City kining 43 ka mga pamilya nga taga Barangay Libertad ug Alta Vista. Mato ni Yosef Yantawil, pango sa MDRRMO sa lungsod sa Poro, nga moabot gayud sa 117 ka mga pamilya ang apektado. Apan tungod sa kalisod sa kahimtang sa Tent City, ang uban miipo na lang sa ilang mga kabanay sa ubang mga barangay. Ang way kadangpan, nagantos lang una pagpuyo sa mga tent nga gihatag sa lokal nga kagamhanan, samtang nagpaabot pa sa budget gikan sa National Housing Authority aron sila mapahimutang sa relocation site. So karon ni kuan man to si OPAV na daw ila ang kontakon dito, yan mag-prepare sila budget. Yeah, in place naman may location for the housing. So ang budget na lang jud for the houses. Susama usab ang panghinaot sa mga apektadong pamilya sa lungsod sa Tudela nga may 94 ka mga apektadong pamilya. Basig ma-appeal mi sa katong sa UPAB nga kuan? Relocation ba sa relocation project sa UPAB, basig ma-appeal in town mi ato Tudela. Kay kinahanglan mo sa pud mi ato. Apan lagi, kay lisod ang kahimtang sa Tent City, 54 na lang kanila ang nagpabilin sa dapit, samtang ang uban nipugos gayud pagbalik sa ilang mga luna. Bisan pa man sa dakong risgo nunot sa mga pagpangliki sa yuta. Pakuan na mo Weber na lang. Ang uban nga gusto mo kuan, amo lagi pa pag Weber. Nga in kaso ko sa may tabo, at least nga dili ta makuan. Kay ang advice gyud sa MGB nga wag mahapan ito tanan ari gyud sa evacuation center. Matod sa pango sa MSWDO sa Tudela, dili makasustener ang gahin sa ilang lungsod kun way abag gikan sa lalawigan ug sa mga national agencies. Gidasunan usab kini sa presidente sa Camotes Group of Islands Emergency Response Team. Maglisod jud ang iljon labi nag fifth class man mi nga municipality. So lisod jud ma'am So ginahanglan jud mi og external jud nga help na kaning sa may gali ang disability na amang gid pirmi. So maka-request rami og mga tabang nila suwat ra man. Then Rafi also kay mo kuan man gid sila. So tabang man magamit ang DRM fund pero dili na may prepared for other disasters kung among hukdon among DRM funds. So kung imo kung ibundak sa usa ka disaster napatay uban. So tagilid na ta. Sa pikas bahin, gipaubos sa tulo ka adlaw nga training ang mga sakop sa Emergency Operations Center sa mga lungsod sa Tudela, Poro, Pilar ug San Francisco. Kini aron maumol ang Camotes Group of Islands Emergency Response Team alang sa iniusang pagtinabangay sa upat ka mga lungsod kun ugaling may moigong kalamidad sa isla sa Camotes. Base sa ilang kasinatian, kay nahimutang man sila sa isla kanunay awahi nga maabot ang tabang alang kanila. For example, si Odette, naigo si Cebu City, naigo si South. So last jud mi at timanon dito kay layo naman mi. So ang mahog na among gi-prepare is ang upat ka lungsod magtinabangay na lang jud. Dili na may mag-expect og help from other areas. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Misda.